Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hong-hong ni Marua. Pakigsuod og maayo ni Marla Gabriel. Unsa? Maulang ka na ang paagi nga makasuot ka sa filya ug mapangita nimo ang medalyon. Kinahanglan siguro nimo nga dili magunita ni Marla ang medalyon ni Marua. Oh, lo. O labahos tanan, kini ang ibutang si mong una. Dili mahimo nga may gugma, ikaw niya ng Marla. Oh, unsa lo? Makiksuot ka lang. Makiksuot ka lang niya aron mapangita nimo ang medalyon diya sa filya. Mau ka na! Lo. Kuyawan sa tanim mo. Kalma lang dialo, kalma lang. Kalma lang gani. Kinahanglan nga ikaw ang unang makakuha sa maong medalyon. O dili ka na si Marla. O ang ubang tao diya sa filya. Ayaw na lo ha. Mangutaan na ako nimo. Sa mana, ihalatali Unsa. Relax lang lagi, kalma lang. Mangutaan na sa nimo. May lain bang nahibaw bahay niya ng medalyon nga imong ipapangita na ako sa bilya? Wa pa. Oh, wa. Ikaw pa karon. Ako ning gitaguan sud sa taas nga panahon. Ako kining giswayan og pangita apan wa gid ako makita. Posible nga gitaguan ig maayo sa mga tawo nga nagkunit dinhi. Unya, nganong di man mahimo nga magunita ni Marla? Ha, lo? Kanatungod kay siya ng babae nga kipaabot niya. Mao na karon ang panahon nga mobalik ang unang panahon. Usa. Panahon na karon nga mubalik ang unang panahon? Uy, moderno na karon lo, oy. Di na mahitabong mubalik pang unang panahon. Unsa man kaloy? Basta. Relax lang lagi. Masabtan na nimo ang tanan. Imo ng turno. Ang pagpangita sa medalyon. Aron gubon kini samtang dili pa kini magunitan ni Marla. Unsa? O Gabriel, gamay na lang kayong oras. Kinahanglan nga papugngan ta ang pagkuyanap sa mga demonyo nining dapita. Timan mao kini ang atong panulundong tahas. Og doon na kini nagtangag nga tintasyon nga moresulta sa kamatayon. Ha? Kamatayon. Unsay? Kamatayon. Kung mahigugma ka nilang Marla, magpakamatay ka. Buhos sa ayaw yun paulipon sa iyang katawang. Kay usa ka na kalimbong. Lo, kuan. Mas may tingali lo nga mangaon na lang ta. Anong pagkanon mo kanimo? Ito ka nga nakotman ko. O natuo ka nga giyangwango ko. Dili sa inyo na Loy. Pero murag, ako anong kay lo, murag stress naman kay ka. Luspad na mong naong, oh. Liktan ko na rong ilong mo. Bitaw? Naingon lang ko ni tungod kay kamay na lang ang atong oras. O sa sige na, lihok na Gabriel. Ha? Asa naman sa kulo? Pamisita ni Marla. That is your bisag unsa. Sige, lakaw na. Og unya, miabot ang kabuntagon, nga wa mahimong
tang si Arlene. Nasul ang iyang huna. Sa mga nakahasol sa unahuna niya kong bida sa akong gisuwat ha. Ilaban na akong oo. Unya ko na itiwasan sa pagtahip. Wa sa kondisyon ng akong utok na. Tug lang muna ko. Ay. Nakatug na baka sila si Papa og manang. Ako baka silang sultihan ba ining mahalon king medalyon nga akong nakitaan? Husto. Ugma, sultihan ako sila bahay nini. Dili niya ako. Busa ka na lang ibalik ko ni sa tagiya. Minilyon di ay ang balor anang maong medalyon. Ay, katug lang unta ko dayon. Katug lang unta ko dayon. Uy, hayag naman day kayo. Uy, unsa na sa kong liog? Oh, ang medalyon kini. Anong niya naman sa kong liog? Nga ako naman nagitaguan di sa foam sa uhan sa kong kama. Doon na kayo may kuha ini. Oh, uy, unsa man ang papel sa upos? Ang ako man yung kitahip gabi. May miibot na sab sa kong kitahip. Huwag doon ay laing kitahip. Title, Honghong ni Marwa. Kisa man nagsuwat ini. Husto, ang CCTV camera naka-on ka na tibo kabi. Kinahalang masusin ako kung kinsa nagbinuang og suwat-suwat tinis sa kong typewriter. May nagpinuang nasab na ako. May nagpinuang nasab. Ang medalyon sa kuliog, ako ning tapunan nagpaayo. Si Papa lang ang konsultihan bayan ining maong medalyon. Pero unahon ako ang CCTV camera. Gabriel, pagmata. Gabriel, pagmata. Ay, Lo, ikaw na. Ay, kuyawang tani mo, Lo, eh. Bangon. Ay, hayag mo, eh. Kaligo o magpagwapo ka. Kaya mo adto ka karon sa bilya. Unsa? Karon ko mo adto, Lo? Pero, ang akong trabaho, Lo. Ano ko trabaho ron? Paminaw. Oh. Pag-idungan ni Marla sa pag-adto sa inyong trabahoan. O dadi siya nining hinug sa punuan nga saging tundan. Pagdali. Unsa? Saging tundan? Lihok na. Wa na'y oras ka, Bril! Pa? Pamaning? Ito yung kaman ako. Oh. Dito ko kikasal din. Nagpangit. Kuan pa ka ng... May problema ba? Sulti. Mahimo ba kung atong tan-awon ang na-record sa kamera sa kong kwarto? Ha? Kaya nga naman. May problema ba? Dali, soda. At tanaw nang kuha sa kamera sa imong kwarto. Sa milabay gabi. Ay, naunsa naman gini akong apuhan, ay. Ay, ipadad-an gid niya og saging tundan si Marla. Paita sa dani saging tundan gid. Ay, sundon na lang ginako siya, eh. Total,
Ganahan mo sa ko nga, makikuyog-kuyog pero ni Marla, paingon sa trabahoan. Wala may bawas lolo nga nakagusto gi kong tinuray ni Marla. Ano na? Unto palas na sa gabi nga mahigda ka. Klaro tuod kaayo ko diya nga mahigda. O, tanaw, nahinano kag maayo. Ato ning i-forward Taas niya ang pagkatugang doon sa alas 3 ka taon. Istapa! Uy! Usa ba to? Ikaw tong mibangon? I-rewind gamay pa. Diha. Stop. Oh. Ako kinang mibangon pa? Ako kinang mibangon. Dili ba pa? Oo, ikaw na. Milingkod pagkakariyot sa kilid sa kama. Oo, nana. May barog kag ginay. Biduol ka sa typewriter. Unsa man ang gibuhat? Tanaw, gibunlot ni mo nagtangag ka papel sa typewriter. Ug milingkod ka atubangan ini. Ug misugod ka nag-type. Mara, wa ka pa mahinumdum sa imong pagbangon aron mag-type? Wa pa. Wa ko'y mahinumduman ang akong gibuhat. Pero ikaw ka lang mibangon. Ikaw ginam. Tanaw, nag-type ka. Ako lagi na, pero wa ko mahinumdum nga nag-type ko kaadlawng dako. Pero imo nang gibuhat. Tanaw, anak. Tutukig maayo ka ng screen sa TV. Ikaw ka nang nag-type. Di ka na pa. Marla! Marla, asa ka? Marla! Uy, misa ka siya sa taas. Uy, nanuktok. Manang, ablihin ang pultahan. Doon na tayo bisita. Ay, basta itong tiguang mo, ano mamutubag? Ako li abli. Kinsa magani? Si Marla. Doon na tayo ron sa iya kwarto sa taas. May adlaw diyan, oy. Uy. Ako lang gyapit si Marla aron magkadungan mi ato sa trabahoan. Sige, Gabriel. Pabutal lang sa sala si Marla. Ako siya baybaon nga ni aga. Narang typewriter. Nasuwat yun. Unsa ba ka na akong gisuwat sa mga natuko? Storyline man ang nasuwat. Gigukod ko sa mga salbahis. Gusto ko nilang patyon. Ug nabati ko nga kung nga nagisangpit ni Gabriel. Ug nagpahad siya nga huto niya ang tanan kong kaliwat ng mga barangan. Anong nasuwat man din ako? Ug Gabriel ang ngan sa nigukod ining barangan. Marla, si Gabriel. Ihapit ka niya. Magdoon ko na mong sa trabaho. Marla, nakabati ka ba na? Oo pa. Sige pa, tuon una na ko si Gabriel. Gabriel, Hi, Marla. nga na bang nakaunahon na magkas sa paghapitinis amo? Kuan. Nakapupo magud si Lolo og hinog nga mga saging tundan. Mao nga gidad-an ta ka. Kay iya man ipahatag nimo. Mao ba? Naibaw gid ang imong luluda nga ganahan kog saging. Salamat ha. Inga siya nga, salamat. Okay, way sa payan. Palayo niya. Marla, naunsa ka? Misiga mo guna imong mga mata. Hilom! Marla, naunsa ka? Nasuko ka nako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.